Samuel 1. May tawo nga taga-Rama sa kabungturan sa Ephraim, nga ginganlag Elkana anak ni Jeroham nga anak ni Elihu. Si Elihu anak ni Tohu nga anak ni Zuk nga sakop sa banay ni Ephraim. Si Elkana adunay duha ka asawa, si Hana o si Penina. May mga anak si Penina apan si Hana wala. Matag tuig mag-atuan si Elkana sa silo aron pagsimba o paghalad og mananap nga sunugon ngadto sa Ginoo nga labing gamanan. Didto mag-alagad ingon nga mga pari ang duha ka anak ni Eli nga si Hopni o si Pinehas. Inighalad ni Elkana og mga mananap nga sunugon. Hatagan niyag usa ka bahin sa Penina ug tagsa usab ka bahin ang mga anak niya. Apan bisag mas gihigugma niya si Hana, hatagan lamang niya siya og usa ka bahin, kay wala man siya hatagi sa Ginoo og anak. Tungod niini kanunay biay-biayon ni Penina si Hana. Bugal-bugalan siya ni Penina matag higayon nga siya moadto sa balay sa Dios. Busa si Hana maghilak og dili mo kaon, og si Elkana nga iyang bana moingon kaniya, Hana, nganong naghilak ka man og dili mo kaon? Unsa may imong nagulan? Dili ba di ay mas bililhon pa ako alang kanimo kaysa napulo ka anak nga lalaki? Usa ka adlaw niya na human sa ilang pagpangaon dito sa templo sa Ginoo sa Silo. Mitindog si Hana. Si Eli ang pari naglingkod ul sa haligi sa ganghaan sa templo sa Ginoo. Labihang guulan ni Hana og nagampo siya sa Ginoo og naghilak pag-ayo. Nanaad siya og miingon, O Ginoo nga labing gamhanan, kung tagdon mo ang kasubo sa imong sulugon, ug hinumduman mo ako, ug hatagan mo akong anak nga lalaki, ihalad ko siya kanimo aron magkalagad siya kanimo sa tibok niyang kinabuhi, ug dili ko gayud siya katupihan. Ug samtang nagpadayon siya sa pag-ampo sa Ginoo, gipanid-an ni Eli ang bakbak ni Hana. Nagampo si Hana sa hilom. Ang mga ngabi lamang niya ang nagkibot-kibot o wala mabati ang iyang tingog. Busa nagtuo si Eli nga hubog si Hana. O giingnan niya siya, Kanosa ka man huwasi sa imong kahubog? Ayaw na pag-inom. Apan si Hana mitubag, Dili ako hubog apan may gikagulaan ako pag-ayo. Wala ako makainom o bino o isog nga ilimnon, kundili nakigsulti ako sa Ginoo tungod sa akong kaguol. Ayaw isipa nga daotang babae ang imong alagad, kay nagpahungaw lamang ako sa akong kabalaka o kasubo. Unya, mitubag si Eli, ayaw na kaguol. Hatagan kaunta sa Ginoo sa Dios sa Israel, sa imong gihangyo kaniya. Og miingon si Hana, hinaot unta nga kahimot-an mo kining imong sulugoon. Unya milakaw siya og mikaon og wala na magsubo. Sa pagkasunod nga adlaw si Elkana og ang iyang pamilya sayo nga mibangon og misimba sa Ginoo. Unya na mauli sila sa ilang balay didto sa Rama. Nakikilawa si Elkana kang Hana ug ang Ginoo naluoy kang Hana. Sa pag-abot sa hustong panahon nanamkon siya og nanganak og batang lalaki nga ginganlan niya Samuel. Kay kining bata iya mang pinangayo sa Ginoo. Unya si Elkana ug ang tibok niyang panimalay miadto na usab sa templo aron paghalad ngadto sa Ginoo. Sa tinuig nga halad ug sa pagtuman sa iyang saad. Si Hana wala mokuyog kanila kay giingnan man niya ang iyang bana.
Inikalutas na sa bata dadon ko siya ug ihalad sa Ginoo ug magpabilin siya didto sa tibok niyang kinabuhi. Mingon si Elkana kaniya, buhata ang imong gihunahuna nga maayo. Hulata nga malutas nimo ang bata ug itugot unta sa Ginoo nga matuman ang imong giingon. Busa nagpabilin si Hana ug yatiman niya ang iyang bata hangtod nga nalutas kini. O sa nalutas na niya ang bata, gidala niya siya sa templo sa Ginoo didto sa Silo. Nagdala usab siya turong baka nga nagpanuigog 3 ka tuig. Napulo ka gantang harina ug 1 ka puntil nga panit nga gisudlan niya pino. Unya, giihaw nila ang toro ug ilang gidala ang bata ngadto kang Eli. Unya mingon si Hana kang Eli, kung hinumdum ka pa, ako katong babae nga mitindog dinhi sa imong atubangan ug nagampo sa Ginoo. Kining bataa mao ang akong ipangayo sa Ginoo ug gidungog niya ang akong pagampo. Busa gitugyan ko siya sa Ginoo aron mag-alagad siya kaniya sa tibok niyang kinabuhi. Unya gisimba nila didto ang Ginoo.